Mukbang is life. Wala sila mana na yung Para sa sponsor. Peniti Mayumil. Yan man ba? May shirt na may Pam ne? ay mo automatic din siya. Kalimutan na yung cellphone mo na. Di mo sa kumuluto ato. Ano na kimchi to? Ay, dili ka mo to shawarma rice. Dili ka Sabi na mo, mukbang ba ka na? Anton. mukbang. Ta. 안녕하세요. 안녕하십니다. 안녕하세요. Okay kayo? Anong nangyari sa'yo? 안녕. Today I will eat. Today they will eating. I don't know what they're eating. Di mo po. Yan ano? Buwan mo na. Ito, boy, load ng pa di ay? Ha? No boy. Kuan pa ganay na. Ugma pa ganay na. Dili na ka na noodles and 안녕하세요. Mura mo na ganang kuan kanang baboy. marag topo. Mura mo na baboy. Ang kuan lasa. Taho mo mo dyan mo dyan. Kaya, gano'n mo dyan mo na topo. Taho na dyan ikan. Wow, what is that? Kaya mo nga, ego. Ay, don't try to hesitate. Basta tulad ganit. Okay. Iraw nit. Anyo. Kita mo ni ba? Ay, God. Uy, ayo ilabay. Ay, sikon ang tawon mo. Ulitin. Oops. Magmukbang ta mga friends, mga taon. Ang sarap ng niluluto nila. Kaya kung gusto mo mapalit og kanang kuan para sa gusto mo mukbang, doon ay set dia sa Soulmart, Korean nga kuan tindahan sa may Bulacan. So, palit lang mo. The more you preserve, aha, itong dahon-dahon, ma. Amo, tas ang dahon ni mama. Ang dahon-dahon na ipinagpuno. Ayaw ko mo ng dahon. Ang dahon. Pangilan na mo. Ano ba? Para timpla mo na. Wala rin po. Saya na, awat sa hang. Dili mo, tino. Nawahi yun. Pagatas ka. Hindi mo hipaman. Wala. Mapaw siya basta ka na-grab ko ng init. Asa man ka na sauce. Iya, mama. Chili paste. Ano dili ka ni mama? Wala sa TV. Normal talaga. Nasa YouTube na ako mo pa ni Ate Sisi. Sisi Benyar.
Chili fish. Asa na ba na dahon na dito, di ba? Hebelan. Sayo pa lagi ko no, wala ko kay sayo pa. Dahon na dito. Alam niyo, gambo. Hasayo pa man daw ko. Ito lang. Dili do ay usa ka sed din na. Kanang lati na atara. Ay, kuno mo diri na. Bawo mo na. Ay, mga unta. Salamat ni Ma'am May Golden. Mga unta ni. Ay, dili na na. Nay, mulo lang may pagkupta. So, Merry Christmas, everyone. I'm gonna just chop. Hi, Ma'am Erlyn Villarin. Ay, hi mo ni Ma'am Erlyn Villarin. Hi ni Ma'am Erlyn. Hi, Elizabeth. Hi, Maria Sheila. Ano sila mga Koreana ka na? Bihok nuang. Korean. Kanina, ano na kayo lingkod? Ano si Tunit? Koreans? Ano siya? So, kung mangita mo kuan, kung mangita mo og pagkaon nga pang Korean, oni nasa Walmart dato may bulakaw. Dali mga onta mukbang is live. Hi Ma'am Kaysen tanan. Tanong yapil man ang papel ma'am. Sayang man. Pwede na naman ana ang tool. Tanang pwede station niyo ana. Ay Ma'am Melba. Ay Ma'am Kaysen. Oy, dang. Sayo pa man daw ko lang. Mayong Pasko sa mga Koreano. Oy, best Ma'am Pasko, best Manolito lagi do. Ikaw na tol, ganito lo, ana. Asa mo nang tay dahon ganina nang asa dito nang. Sayo pa man daw ko lang. Kato di ba nang ni dahon nga apil, biya? Asa man to? Nabili ni Lulula. It look like pizza. Kani aris ko na ni. Merry Christmas, Ma'am Kaysen, mga unta niyo ako so, wow. Oy. Diyan na rin no. Yan. Yan, alay ta ba to? Is it yummy? So, halim na. Give me. May kakuha. May kabalo. Gamay ra. Oh, gusto. So, nila paggamit na. Kami kabalo sa paggamit. Tinta, ikaw? Ay, kuha na lagod. Ato kalingkod ikaw. Kalingkod niya, tulingkod ka. Kalingkod rin. Ay, Ma'am Gloria Ligado. Kaniyan tip. Merry Christmas ninyong tanan. Iwasan din ko ano mang ganun bang kamang. Ha? Dali. Imo dai, may ka. Pag may mang. Pau, kamu pau. Tol. Run. Ay, ati, dali ti. Kanilang gamay lang ka. Okay lang sa likuran na. Ay, siya na dito. Oh, bilangkan magkita na lugar sa. Yes. Mga unta nilang tanan. Oops. Oh, tagak. Kamuton lang. Oh.
Mga Korean mo biya. Kani si Korean biya. Si? Tinda si? Bancong? Oh. Si. Ano sa mga Korean kanya? Korean sa kagbuhok ko. Korean sa buhok. Ikaw. Yeah. So. Di mo ka ba ate? Naon na lang to ate. Tuloy sila biya. Ano ba? Saan biya? Ate, pwede paguntingan ito eh? Ikaw dyan ali dyan. Iba siya, dili ko, ka ba? Pizza-pizza ko na iya. Ang baya ka na dahil. Ha? Hangin? Ito, batis tingi lang. Pwede to. Sige. Kanya, kimchi. Ikaw dyan ali dyan. Wag po sir, tinito rin mga to. Kani mga Korean ni sila, gikan ni sila sa Korea. Kato Koryo ay Koryo. Korean. Kana si Bakwan. Oh. Bata chopstick ko na chopstick. Ano ay chopstick de po, try na si mo ate. Ano ni mama ni mo? Ge. Ay, atala ka. Bonita. Bonita lang, bonita. Abe kayo. Okay, sa mukha na niya. Kimchi. Ay, Mang Pibarino. Merry Christmas, Mang Pibarino. Kimchi. Sa mukha na niya. Kimchi ha. Itong pamilya. Muna kong pamilya. Akong mga ito, akong pag-umangkon. Ngayong panahon sa Pasko, kami moingon ka ninyo. Merry Christmas. Ingat, tingong sa biyang. Korea o, Korea o. Kanilang gamay ko yan. Para kuan ba? Dun, practice dun. Dito, ikaw dun. Ha? Iya, dun. Kani dun na, naskilid dun na. Beef na. Kani ba ka na? Ito po ang chopstick. Kani ba ne? Nang, dili lang. Kinamay lang net, kinamay. Ay, Pasko, kaninyong tanan. Pero matala kainin. Merry Christmas, kaninyong tanan. So, naana dire among ikaon. Kung ganan mo mopalit og mga Korean food, kung nag-crave og mga Korean nga pagkaon, ayaw mo paglangay ato mo sa Shoal Mart. Kaning nagtinda og mga Korean foods diha sa may Bulacau at bang sa ECT. Inyo na po itaon si Ma'am May Collins. So barato na siya, unya, lami pa gud siya, unya. Garantisado gud para sa inyong pamilya. Si John, kumusta yung Korean food, John? Kinamay lang? Kinamay lang, John? Mukha na siya yung kanang alternate sa Biya Korean? Oh, kanas biya Korean? kana mo yung alternate sa mukha. Ate! Oh, so. Imonit. Wakay. Gala, imonit. Lingkod chung. Dilay chung. Ge. Ate, biya na. Tijian emang at least tijian na kuan juga mukbang tijian. Active juga sa mukbang ti. Sige. Onya, amo kalimot ha, Shoal Mart. Mag kuan siya baligya diha sa may ECT. Ano may Supremo, may naalang ang Shoal Mart diha nga nagtinda og mga Korean foods. Nya ko John, pangit siya mama. Pangit ka dun si mama dun. Asa na? Ano si Gina na siya? Si Gina, katawag Korea sa natin. 9, 4, 5, 8, 8. 8 for, may kung ako sa man, 8 for 5, 8.